dito karne toy. Hangko nga order ay tang karne. Amuyo ka parodi. Nadamag ko nga agparti ni pare Ryan iti baboy. Ket dinawagak nga rod isuna ta mangyapan isuna, mangipakita iti karne baboy nga may 1 kilo. Ta gatangek. Tatta iti pamayak dito yung karne baboy, iprank ko ni inang ibagak nga in-order na. Ket in-deliver da. Ket hanpay nga nabayadan. Ket kitain tayo no ana reaksyon ni inang damdama. So mapanak pa lang tani dalan. Ta sidig kano ni pare Ryan kay. Apo di tama ga ni pare Ryan sumunga din. Hello. Pre, mga nakapati lakok. Pakalduman ni tatang mo man tanong kwa. Ining-inang mo tanong ang papauyo ni inang mo. Mga karne? Pro nga baboy mo. Puro nga baboy? Pro nga baboy. Papa, paborito lo unay na amang ata ka. Amok mo nga kaya ni tatang mo nga agkal doon ay. Nga raw. Tikat, mano mo dahil tikas ito nga. Palatatan pre. 280. 280 no cash? Cash na ta. Utang No utang 300. Bayadak lang tati ko. 300. Well, awan na pre. thank you pre. Sige pre. Iyapan ko palang jilamisaan mga kaparodi dito karne. Awan pa ni inang napanda naggabur kano iti kalkalapaw da dita karyan. Agparparent da so nga iura teman isuna kabil ko palang tintilamisaan. Sa te pasungadan dita ri daw damdaman no anya tikwa. Ti reaksyon na dito prangko tata. Ilo kayo man dito daw. Tadi inangin. Pero gagapuan nyo ya? Kinagapuwa ka jay karyan. Yung ana ata in-order yung karne mga kuamait nga arita may deliver damot tayo. Apay dayan order ko gusto yung karne mate. May 1 kilo ko na ata puro nga baboy. Awan, ingkay subli dito karne hangko order ata. Basta ingkay ipulang dito karne toy, hangko nga order ay tang karne. Kaya o mga radyo pangipulangan ay kaya kasano order tan. Kuno ana ngamin ati kukuha nyo nga isulo bright kay agwa talaga lukulukon dalatan. Kaya di kaya lamas siyang kinamang ngamin ni susup man tasid sila inaan. Uray tada makarni na pa lang dayta. Kahit hanyang nga bayadan ay. Haanin. Ipulang Ingkay ko sublin. ipulang ko rodain. Hoy. Nya kuman agtugaw kay man palang naka high blood kay nga main. Mga lanak pang palang iti ko ayo, danom yo. No kasta nga bambanag mapagtutungtungan data. Walang minsan tayo man palang data ako, ulo yo, naka high blood kilon unay. Mga latay man palang ti danom ni inang tanay, naka high blood lon unay. Uminom kayo man palang iti danom, naka high blood kailangan minun unay nga main. Di pa kaya tada si dayo nga karne. Ay ta, nabayadan ay taan. 300. Ay kasjaya. Way, nabayadak daytan. Ay kuno nabayadan mo di agpapautang pa yung kapay mga langar ti may kilo. Tabayadan tayo ito no kuha, dakorta tayo.